Sa duha ka tuig nga pag-igo sa pandemya, subling nasaksihan ang nilawas nga pagsugat sa Pasko sa pagkabanhaw sa mga simbahang Katoliko kagahapong adlaw. Samtang gihulagway sa kapulisan nga nagmalinaw ang pagtimaan sa Semana Santa. Ani ang report. Alas 3 pa lang sa kadlawon, ipahigayon ang prosesyon sa mga imahen sa Cebu Metropolitan Cathedral diin nagsugat ang imahen sa Kristong Hari ug ang imahen sa Mahal nga Birhen Maria. Sa hamubong programa tubangan sa katedral, nasaksihan ang pagsaulog sa Pasko sa pagkabanhaw, inubanan sa pagsayaw sa mga anghel. Dayon gisunod ang pagpurong-purong sa korona sa inahan sa Dios. Gisaksihan kini sa mga magtutuo o sa kaparian pinanguluhan ni Cebu Archbishop Jose Palma. Karon di pasadugan sa plato si Maria, inahan ni Kristo o gatong inahan, nga nagbarog sa tilang sa krus sa iyang anak. Humani ni, gisunod dayon ang Easter Mass alas 4 sa kadlawon, diin gibatbat sa Arsobispo ang kamahinungdanon sa atong pagsaulog sa Pasko sa pagkabanhaw. Gidugang ni Palma nga bisan sa nasinato nato nga pagsuway sa pandemya ug mga katalagman, nakalabang kita tungod sa padayon nga pagpanalipod sa atong manunubos nga si Jesus. Sa atong kinabuhi, daghang higayon posible nga salikway nato si Kristo. Pero ang pagkabanaw, paghatag nato bag-ong higayon. Samtang gihulagway sa Cebu City Police Office nga malinawon ra ang pagsaulog sa Semana Santa sa Dakbayan sa Sugbo. Generally peaceful ang celebration sa Holy Week nato diri sa Cebu City. Kauban si Cleofer Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.